Ang sugilanon ni Maria mukiling usa sa pinakasikat nga sugilanong bayan sa Pilipinas. Gituohan nga siya usa ka diwata o espiritu nga nagbantay sa bukid Makiling sa Laguna. Anya ang katingbanan sa iyang istorya. Mga kinaya ni Maria Makiling, si Maria gihulagway nga usa ka matahom nga babaye nga adunay taas nga itom nga buhok. Brown nga panit ug hayag nga mga mata, mabiyabihon ug manggihatagon siya sa mga taga-baryo. Kanunay siyang magbilin og mga prutas, sama sa luya nga mahimong bulawan, sa mga pultahan sa mga matinudanon ug kugihan nga mga tawo, gugma ug kapildihan. Daghang mga bersyon sa iyang istorya sa gugma. Apan ang duha nga labing sikat mao ang sundalo, si Maria nahigugma sa usa ka mortal nga sundalo. Apan tungod sa kagubot ug gubat, ang sundalo napugo sa pagminyo sa usa ka mortal nga babaye. Aron dili na siya makigaway pag-usab, nasakitan si Maria nining pagbudhi. Ang pagpangayam, sa karaang panahon, si Maria gawas nun nga nakig-uban sa mga tao. Apan ang ubang mga mangangayam na himong abusado nagpatay sa mga hayop ug nagguba sa kinaiyahan. Tungod sa kahakog sa tawo, nakahukom siya nga molakaw ug dili na mobalik. Kasamtangang pagtuo, gingon nga nagpuyo paghihapon siya sa bukid Makiling. Ang porma sa bukid kanunay nga gitandi sa usa ka babaye nga naghigda ang natulog nga higante, nga gituohan nga mao si Maria mismo. Kung ang mga tao mawala sa bukid, giingon nga si Maria nagdula o nagsilot sa mga tao nga walay pagtahod sa kinaiyahan. Mga leksyon sa istorya. Ang istorya ni Maria Makiling nagtudlo, pagpanalipod sa kinaiyahan, ang pag-abuso sa mga kahinguhaan sa kalibutan, adunay kapildihan sa pagkawala sa grasya. Pagkamatinuoron og pagtahod, ang kaayo gibalusan og grasya, samtang ang kahakog nagdala og katalagman. Mahimo nimong bisitahan ang opisyal nga panid sa Mount Makiling Forest Reserve aron mahibal-an ang dugang bahin sa pagpanalipod nining bukid.